Sa likod sa pulpito, sa likod sa programa, adunay mga alagad nga nagpadagan sa buluhaton sa Dios. Mga pastoral staff, pirmi andam sa tawag sa simbahan, bisan unsang oras pa admin, counseling, visitation, tanang buhat gihimo uban sa pag-ampo ug dedikasyon. Dili tanan makita sa entablado, pero ang inyong papel dako kaayo sa pag-atiman sa panon sa Ginoo. Ang inyong serbisyo naghatag og kahapsay ug paglaom jud. Kung pastor ka po'y kamo mo salo mo suporta, kayang pag-alaga, mas ligon kung adunay pag-iusa. Mga pastoral staff, salamat kaayo sa inyong matinod anong pag-alagad sa matag lihok ug desisyon. Ang Diyos ginapasidong ganinyo. Mga pastoral staff, padayon lang bisan bugat usahay ang responsibilidad ang inyong buhat. Dili sayang kayang Ginoo maoy nagtan-aw ug nagpanalangin. Schedules ug tawag, papers ug plano, human concern, spiritual nga kahintangan tanan. Dili lang trabaho kundi tawag pag-alagad sa Dios nga gikan sa kasing-kasing ug dili pakitang tao. Gikingon sa pulong mag-alagad uban sa gugma, dili magreklamo kundi magpaubos una. Kung walay staff lisod ang dalan, pero tunggod sa inyong buhat ang simbahan magpadayon ug moligon gyud tanan. Nami ka og suman. Hindi ko nang malikayon. Dire og makaon sa pagkaon diri sa bagay magmasulod. Pag-alaga sa imong balay, ikaw ra ang ilang tinuod na palusugan tipala. Mga pastoral staff, ayaw kalimti ang inyong buhat, bilihon kaayo, bisan dili permi makita sa tawo. Ang langit naglista sa inyong pag-alaga. Salig lang sa Diyos nga nagtawag ug nagpadayon. Ang inyong kinabuhi usa ka panangitan sa paghiusap, pagtutinuod nga serbisyo. Para sa tanang pastoral staff, salamat sa inyong pag-alagad.